puno sa pagsulay. Mga problema muda nga kanunay. Pagpanot-kamot kung kulang sa inspirasyon. Walay laing himuon kundi pagduol kay Jesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwagsadalan ko. Walay laing na matukuran, walay laing inabuhi gawas kanino. Diba? Kumbaga panig na kita kanunay ka itaan. Sa mga talon sa panahon, kita malimot o pagpasalamat kanunay. Uhahay